Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibango na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga, o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayong pagkahatag o description diri sa unang pagbasa nga si Kristo isip atong manluluwas nga nagpakatao, Dios nga nagpakatao, nagitawag nato naron siya og Santo Niño, nakighiusa di siya nato. Aron ta niya maluwas, iyang gihiusa ang iyang kaugalingon sa iyang mga luwasonon. Maunang miagi gid siya sa atong kinaiyang tawhanon, gimabdos, gianak, nahimong bata. Mo natong gidebosyonan ang pagka-Santo Niño. Ang pasabot ani nga wa niya bagi magic ang pagluwas nato. Unya sa pag-agi niya nato, giagian pud niya ang buhat sa tao para maluwas. Mura bitag kung sakuan pa ni ako ning ihulagway, mura ni siya sakyanan o driver. Hinoon na naman sa roy mga sakyanan, labi na mga high-tech ang mga sakyanan nga ang driver magkuan na lang para na mga eroplano igugubat, kuan na lang computer na lang. Pero bisan pa mag-computer, muuban gyud ang driver sa iyang maniho nga sakyanan. Ug dili mo kuyog ang driver, asa man padong ang sakyanan. Kana bang biyaan ba mo ambak ang driver, igdagan sakyanan? Mabangga. So mao nay image para nako nga nindot sad natong ipamalandong sa Ginoo, mikuyog siya nato. Munang ang atong tema karon, ang simbahan is Synodal Church. Kuyog ta. Pareha ng barko ba? Ang kapitan nga maoy gatimon sa barko, kuyog tanan.
Way mahibilin, di man ka makakanaog. Mausan ng mga bus. Sakay kag bus, kuyog yun mo sa driver. Muna ni kuyog si Kristo nato. Iyang giagian ang tanan natong giagian. Pero doon na siya'y gihatag nga panig-ingnan. Unsaon paggamit ang atong lawas, kining atong kinabuhi, dinis kalibutan. Unsaon siya paggamit aron padong Diyos kaluwasan. Unsa may unang iyang gigamitan, kinig yung number 1 kaayo, pagsangyaw sa Ebanghelyo. Sa dili pa unta ta mubuhat bisan unsa, naguna unta na nato ang pagsangyaw. Mananglitan, manglaba ang inahan. Unsa may naasi mong hunahuna igpanglaba nimo? Saan? Aron malimpyo ang mga buling. Mora ginaimo, no? Sus, kadaghan ang labhanan, kadaghan bulingon. Yung mga tawhanan, yayaw-yaw din ka, laba din ka. Pero, unsa may kalabutan anang imong pagpanglaba sa pagsangyaw sa Ebanghelyo? Sa Ebanghelyo sa kaluwasan, naabay gahuna-huna ninyo, anak? Kanang maglungag ka, kani, unsa may relasyon ani sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Nakahuna-huna mo, anak? Di ko lingi ako na mong tupad na maghuna-huna kag Ebanghelyo, iniglungag nimo. Maghuna-huna kag Ebanghelyo, inig panglaba nimo, inig panilhig, inig report nimo sa opisina, naghuna-huna kag Ebanghelyo. Kay usahay gud anhira ta kahuna-huna dinhi simbahan ba nga, la maminaw na ta kay Ebanghelyo na ron. Pero inigawas na to dito, ang tanan unta natong buhaton, pagsangyaw unta sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Muna'y gibuhat ni Hesus. Nakaron, unsa may kalabutan sa imong pagpanglaba sa Ebanghelyo. Na ay part nga giingon ni Kristo na makaluwas ba? Mateo chapter 25. Hubo ako og imo kong say sumpay. I was naked and you clothed me. Imo kong gibistihan. So inig panglaban nimo, moingon dayon ka, mao na ni ang pagtuman sa Ebanghelyo nga bistihan ang mga hubo. Kay kundi ko nilabhan na maghubo gining akong mga anak, kining akong bana maghubo gini kay wa na ikasulob. So ako ning labhan, ako ning utawon, ako ning limpyohon kay isulob nis mga hubo. Kay maghubo magito ikataud-tauran kay mabuling naman sa to ilang gisulob. Di inighubo na adayoy ikailis. So bistihi ang mga hubo. Di ba? Related kayo. Bisag magtipunog pa na imong labhanan, di gyud ka mag-uol kay ngano man related sa Ebanghelyo, makaluwas ning buhata. Nya nakakita man ka dito sa bulsa sa karsone sa imong bana, picture sa usa ka babae nga nag-inagbayay sila. Mingon din ka, ni asa day gibistihan sa akong bana. So ako ning ayaw huglaba kay iya sa niya ning bistihan ang hubo kay gatupis raman ana. Di ba? Ana mo. Onya karon iniglungag nimo unsa man sanay relasyon ana sa Ebanghelyo. Nakibaw na mo no. Pakana ang gigotom kay matud pa ni Kristo, gigotom ko og inyo kong pakaon. Asta nindota. Nya karon kay panday man ka, nagtrabaho man kag balay. Unsa may relasyon ana sa Ebanghelyo? Wala ko'y balay og imo kong gibuhatan og balay. Asta nindota. Kaluwasan gyapon. Nya karon kay nakit-an man imong kabit sa imong bana. Nagsugat man gyud mo. Unsa may buhaton nimo para related sa Ebanghelyo. Sawan. Mukusmod ka o mo smile? Mo smile dayon ka, moingon dayon ka. Unsa may Ebanghelyo diha? Sa Ebanghelyo, higugmaa ang imong kaaway. Ana mo smile ka niya nang akong kaaway ay. Ana. Unya inig smile nimo,
mo smile masad siya. Unsa may imong isultis imong kaugalingon. Sawan. Mingon dayon ka papahawaa ang mga yawa. Di ba? Kay kanang yawa away man na, away. Nya kay ni smile naman siya. Ikaw wa na kayawa, siya sad wa na sa yawa. Pwede na to siya mo adto sa inyo. Adto mo dito manihapon, di ba? Mo imbitar pa kaniya. Day asa man day ka, siya pa ngatunahan siya. Birthday maro sa kong bana, adto niya sa bahay kay mga unta. Handa man ko. Di ba? Misala ka nice, no? Sige mo adto niya ako. Ni adto pag mo tupad imong bana sa iyang kabit, di gid mo tupad nimo. Nya unsa may imong isulti ana, unsa may relasyon ana sa ebanghelyo. Saban. Niingon Diyos Kristo didto sa langit wala nay minyuay ang tanan managsuon. Ikakita nimo imong bana sige tupad-tupad dito siya. Mura man sad mignaas langit. Di ba? Wa na silusay kay wa na may minyuay dito sa langit. Yang langit kaon man, banquet man. Mo na imong bana tupad dito agbay-agbay, hungitan pa niya iyang kabit. Nya ika mo itiglimpyo sa ilang kinanan, imong hugasan, ana. No. Kay nga naman niingon man sad si Kristo sa ebanghelyo, mianhi ko aron pag-alagad dili sa pagpaalagad. Di ba? So kung makarelate sa ebanghelyo sa tanan natong gibuhat, dunay meaning na ay kaluwasan ug madasig ta pagbuhat ani ug di sad ta pulan nga magsigig buhat, di pagid ta magyaw-yaw kay nga naman related mas kaluwasan. Panalitan mopalit kag slat unsa may relasyon ana sa kaluwasan. Wa mo kay baw? Uy, tubagoy. Wa man sa tingin may palit-palit og slat. Unsa man niingon dayon si Kristo nga ang pagmahal ko sa akong templo. Unsa to? Nagsilaob diri kanako. Kato bang iyang gilimpyuhan ang templo sa Jerusalem ba? Niingon si adto nagsilaob diri kanako ang akong pagmahal sa akong templo. Pasabot sa imong pagpalit og slat dinhi kay magtukod man taog kaning kumbinto nya kini sa atong special slot ato maning i-celebrate sa Santo Niño. Ang pasabot ana nahimo kang parihas ni Kristo nga ang imong zeal ba, ang imong kadasig sa pag-alagad sa imong simbahan nagsilaob nya. Kung nagsilaob ang imong kasing-kasing, mas punan sa Ginoo o grasya aron mas mo silaob pa. Kay matod pa ni Kristo diya sa ebanghelyo, ang manghatag hatagan pa, ug ang manghatag og daghan hatagan sad og mas daghan pa. Apan ang gihatagan sa daghan padinglan sad og daghan. Mao na siya. Masato pa mag-anak yung siya kadaghan kay paninglan kag daghan, hatag sa kag daghan. Punan na sa Ginoo mas daghan pa, paninglan na sa mas daghan pa. Mao na ni ang gitawag nato og divine prosperity. Mao na ang atong gibutang sa DOPS, divine unity, prosperity and satisfaction. Mao na atong DOPS. Pila na may atong DOPS gahapon. As of yesterday, niabot ng atong DOPS og 16,958 ka slots ang atong halin. Pakpak. Mandot kayo. Sa ato sang Santo Niño's Joyful Power, ang special slots, nakahalin na punta og 817 ka slots. Pakpak yapon. Special slot rabani, Coto Branes 27. So napay 14,183 ka slots, tag 100. Kani mukalit raman sa nisya kahurot nga naman ang pagsangyaw sa ebanghelyo gauban sad ang gahom. Mao na si Kristo gitawag diri porting daghanas iyang gahom. Ang yawa nangawagtang tanan, ang mga masakiton nangaayo tanan.
mao na siya ang gahom nga nag-uban sa magsasangyaw sa ebanghelyo. Muna si Kristo wa mohunong sa pagsangyaw, wa sad siya mohunong sa usa ka lugar, kay ang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo para gyud sa tanan. Nang naay mo ingon ako, Pader, kada adlaw bagid na ang imong i-upload sa social media imong humili. Nako, kaluis Ginoo, kada adlaw na gyud. Nga ingon siya, nganong inana man na Domingo lang tato, ana. Nako, ayaw kay haron mo abot gyud asa kutob ning atong pagsangyaw. Nya di gyud ko mohunong og sangyaw. Bahala, nagtulo na lang nakabuk mo simba. Ang akong sinangyawan mura lang yapon og 100,000 ang nagsimba nako. Unyag usa na lang kabuok, alkansi magitas kolekta na, pero sige lang yapon. Nganuan, kung akong iagad-agad sa akong gisangyawan, basin o niya og kuhaon sa Ginoo ang tanan, no? Ingon sila, Joter may nanimba, Pader, muba lang imong humili. Nako, di ko paningla niya ko sa Ginoo, kay gitagaan ra ba ko sa Ginoo og daghan. Nasa uban magsigisag tanaw sa rilo taasa sa gwali ng pariya. Pero sige lang, kamong kasigi pulan sa sangyaw o paminaw sa gisangyaw, tingali giyawaan pa mo, kay ang kanang tinuod yung tao nga nahigugmas Ginoo, makighiusa man gina. So kana mao nay gitawag og union with Jesus, kay ang Ginoo mismo si Jesus iyatanggi puy-an gikuyugan kita sad unta mukuyog sad ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan, magsangyaw sa tas ebanghelyo hangtod ta mubalik ngadto sa iyang kiliran sa langit. Manindog ta.